bisan pa nga to kinabuhi. Ang mga kabulakan o kakahuyan, mga huyoy sa hangin nga nagaduyan, alibangbang sa hangin nagalupat-lupat. Ang Diyos nagalantaw, nagmahalog dagdagan. Walay kulang gayud ang binuhat ni Jesus, ang tanan ana gayud. Salamat sa Diyos, kay siya ang nagbuhat sa tanan nga may kinabuhi, bisan pa